Mayong buntag mga kaidol. Pastilan mga kaidol, nakutuhan ako sa bakog mata. Huwag na kapahinay sa akong income mga kaidol. Mautang mata, mautuhan ko adto sa ato ang palengke. Saan ang orasa karon? Pastilan mga kaidol. Dugay mo kung makatulog hindi ka gabi kay magsigog tanaw sa mga video. Like ang comment sa mga uban nga video post kunti no. Yan dugay ko makatulog niya, napailain ako uban nga tanawon. Mo nga dugay ko mata maka idol niya. Among trabaho lahi mangod klase among trabaho mga kaidol kay walay agalon mga kaidol no. Yan no. So mamika premium kargahon mga kaidol. Ay mangumpra nga ay dam pahatod na dam ana na mga kaidol nga nana among trabaho mga kaidol sa palengke no. Kanya mga kaidol paingon ko karon dito nya usa na oras sa hapit na 10 sa buntag. Baita mga kaidol nga ning ating napulunta no ug mata sayo adili kay katulog man dito mga kaidol. Pastilan mga kaidol, sige mga kaidol kay muadto na ko sa palengke. Diri ra ko kutob nya may buntag ko sa ninyo no mga kaidol nya amping tanan mga kaidol ya please us all nya importante na to mga kaidol nga kanunay nga mayo atong paglaot mga kaidol nya layo ta sa mga kakulian no. Mo gani pinaka-importante nya ang pinaka-pandya mga kaidol nga malipayon ta bisan sa klase sa kaibtak o nakalisod man ta mga kaidol medyo sa uban makaingon ta nga malas kay ngano layo kay nga atong pangingkam o panalapi no. Uragi ana sa ato nga mahitungnan mga kaidol makaingon ta nga malas kita no ngana no. So ang pinaka-importante nga malipayon ta bisan unsa nga atong tangan mga kaidol. Tungod kana mga kaidol dili kita mabalaga tungod kay ang Dios na kita nato kita sa mata nato mao nga malipayon ta mga kaidol. Mga kaidol dili ra ko mga kaidol.